Hi guys, konnichiwa. So for today's video is another story time na pod, no? So though this is not my personal experience but kabalo ko ani since apil man ko sa nagbalik sa maong butang. So ingani ang nahitabo guys kanang nagkaymono mino or kanang nangumpra mi ba sa supermarket nga duol ra sa amua kanang nagbike mi paingon dito mangumpra. So mao na ni guys kanang nangumpra na mi, and then pagpauli na namo sa apato, so diha na nabantayan sa akong kauban nga nawala iyahang pitaka. So ang iyahang kuan is nahabilin daw dito sa amuang groceryhan. So para mapanatag siya o para sa makuha namo ang maong pitaka, so amoa siyang gibalik dito sa amo ang groceryhan. So pagbalik namo sa groceryhan, so di ba naamanay information center, so adto ka mangutana kung naabay sila'y nakit-an nga butang or naabay giturn over sa ilaha. So nilahos mi didto, and then nangutana mi kung naabay giturn over sa ilaha nga wallet. So niana ang staff dito sa information center nga kanang naa. So niana siya nga unsa ang color daw sa wallet. Yan niana siya nga kanang i-describe palihog ang imong wallet. So mao to gi-describe sa akong kauban ang ihang wallet, apil na ang color. So mo to siya guys, naadyo dito sa ilahang sa ilahang information center. So ang nag-surrender daw ato is ang ilahang staff sa supermarket nga nang display kay nakit-an ang ihang wallet nga nahabilin dito sa kanang pakanan sa amo ang gipangkumpra. Kay sa Japan is kanang dili uso ang bagger. So ikaw nga nagpalit, ikaw rasad ang magbag sa imuhang mga gipangpalit. Ikaw ang magsulod ana sa plastic or sa eco bag kung naka eco bag, or imo ba ka nang isulod sa box kay naa may daghan nga mga box diha sa kilid. So ikaw na magpagusto kung i-box ba nimo siya or imuha ba siyang isulod sa plastic nga imuhang dala or sa eco bag. So kay ang eco bag dito is baligya man sad na, and then apil pod ilahang mga plastic, no? So baligya na siya kung unsa nga size imuhang paliton. Mao na nga kami kung mangumpra mi dito is karton amo ang sudlan kasagaran kay para dili na magasto og para hapsay pud ang imuhang kinumpra. So balik ta sa maong istorya no nga kanang gi-claim namo ang nawala nga wallet sa akong kauban. So kanang hala, amazing kaayo kay nganong naa jud siya. So mao nay usa sa traits sa mga Hapono nga makabilib kaayo kay kung naa sila'y makit-an nga butang nga dili ilaha, kay dili jud na sila mo take advantage nga kanang ilahang taguan baron or ilahang kwaon para sa ilahang kaugalingon nga benefit. So ang ilahang buhaton ana is ilahan nang i-turn over sa kanang information center or sa lost and found, no? So mao na ang ma-practice pod sa mga Filipino, no, nga kanang kung naa sila makit-an nga mga butang kay uli pod kung kabalo mo nga dili inyo ha, kay wala kay kanang kabalo ba mo nga kanang ang kwarta kay hinaguan kayo na sa tag-iya ana, wala mo kabalo kung unsa siya kahago para lang ma-earn ang kana nga money. So mao na nga kung if ever na amoy makit-an, be honest nga kanang iuli ang maong butang kay dili man na inyuhang panag-iya. So mao ra to, bye.